Gipistaan sa mga social networking sites ang giingong sex tape nila ni Cedric Lee ug Denise Cornejo. Makita sa maong video nga adunay walay patong niini. Apan dili maklaro sa footage ang hulagway sa maong lalaki. Sigon sa mga nakakita nga peke ang maong video, samtang aduna sab kumbinsido nga sila Denise ug Cedric ang stars niini. Celebrate ni Catherine Bernardo ang iyang debut party karong March 29, Sabado sa The Blue Leaf, Filipinas. Modern vintage ang tema sa iyang debut party nga dunay motif nga itom, puti ug pink. Ang debut gowns ni Catherine nga nagsimbolo sa iyang pagka-teen princess idisenyo nilang Francis Libiran ug Vanya Ramoff. Ug syempre dili mawagtang ang 18 Roses nga langkuban nila Linong Cayetano, Robbie Domingo, Dominic Roque, Khalil Ramos, Enrique Hill, ang escort niya nga si Daniel Padilla ug uban pa. Samtang ang 18 candles sila si Miles Ocampo, Julia Montes, Derek Cathy Garcia Molina, Gretchen Barreto, Chris Aquino, ug lain pang sikat nga mga artista. Sumsuman karon ang mga rumors nga buwag na ang magtiayong Aga Mulak ug Charlene Gonzalez. Gingong sila mo'y unod sa unang migawas nga blind item nga dunay aka power couple buwag na. Tipik sa taho sa Pinoy parazzi, daw na diskubrihan ni Charlene nga dunay laing babay si Aga ug sa dihang iyang gi-confront, mitugan kini hinungdan nga nakahukom ang asawa nga makigbuwag. Dugang pa, bugtong nakapugong nila nga hingpit magbuwag tungod sa ilang mga endorsements isip usa ka pamilya. Ang magtiayon magsaulog silang ika-13 nga wedding anniversary karong tuiga. Feeling proud ang mga Pinoy sa Filipino-Dutch finalist nga si Katrina Manaug, bisan pa man og wala kini nakadaog sa grand final sa The Voice Kids Netherlands ni adtong Sabado. Human mikanta sa Wrecking Ball ni Miley Cyrus, ang 12 years old nga Pinay ang unang natangtang sa upat ka mga finalists nga nag-showdown. Gipaagi sa text votes sa mga viewers sa maong show ang pagpili sa mananaog. Bisan pa man sa iyang kapildihan, gikataktang moapil gihapon si Katrina sa The Voice Kids concert tour sa Netherlands, isip kabahin sa top 4. Pangandoy ni Katrina nga makabisita ug makaperform sa Pilipinas. Ang nasyak nga dunay daghang mga hulagway ang aktor nga si Jason Abalos ug ang Pinoy Big Brother all-in housemate Vicky Rastan sa ilang Instagram. Ang mga reactor nagduda nga duna sila relasyon tungod sa kasweet nila sa ilang mga litrato. Duna say caption si Jason sa day 4 ni Vicky sa PBB house nga, "Day 4 na, o mabilis lang pala. May 1 na, kaunti na lang matatapos na rin ang 100 days." Sa wala pa musud ang beauty queen ug lady mahinhinang Bacolod sa PBB house, gidala ni Jason ang dalaga sa Amerika atol sa ilang show sa Star Magic All Stars.